Halang ka na mo ang tanan namo kasalanan, sa dugo mo o Diyos gihugasan. Ang tibuok mong kinabuhi imong gihalad, halang ka namo ang tanan namo kasalanan, sa dugo mo Diyos gihugasan. Pagkamaayo mo, pagkabuutan mo, angayan lang yun simbahon ka. Pag-aawitan ka, O Hesu Kristo, igabayaw ko ang akong mga kamot sa tibuok namo nga kasing-kasing, magasimbahon ka, Jesus. Ang tibuok mong kinabuhi imong gihalad, halang ka namo ang tanan namo kasalanan, sa dugo mo o Diyos gihugasan. Pagkamaayo mo, pagkabuutan mo, angayan lang yun simbahon ka. Pag-aawitan ka, O Hesu Kristo, igabayaw ko ang akong mga kamot sa tibuok namo nga kasing-kasing, magasimbahon ka, Jesus. Pagasimbahon ka, Jesus. Pagasimbahon ka, Jesus. Imagine na ang imuhang kaugalingon or nauna nga nay usa ka tawo or nay doktor na niingon nimo nga usa na lang kakabuan ani nga kalibutan. Ang kinabuhi usa na lang kabuan. Or worst case nay moingon ang doktor nimo nga usa na lang ka semana. Uban usa ka adlaw na lang. Unsa kay imong buhaton? Basin ang uban mo travel sa lugar nga ilang wa pa nadtuan? Mo na mga pangandoy sa uban? Or ang uban manghabilin sa ilang mga kabtangan kay daghan man kaayo. Ilang bilin sa ilang pamilya, ilang iapod-apod. Ang uban basin mukaon og maayo kay ganahan niya tilawan. Ang unsa ilang wa pa na tilawan. Or ang uban mag-uol og magmukmok ra sa kwarto. So lain-lain ta og reaction kung naay mo ingon nato ana. But one thing for sure, mag-uol ta ng inana. Pero one thing for sure, atong buhaton ang mga butang nga ganahan nato buhaton. Kay bawam ta nga padung gamay ng tanan ni. Karong kabuntagon maghisgutan na og mo ning ganahan ni Apostol Pablo nga atong bation sa dihang mahigugma ta. Ang ato ang titulo sa ato ang mensahe karong kabuntagon, paghigugma ay kay ang adlaw nahiduol na. Kung na may Biblia, palikog abli dito sa Roma, Kapitulo 13, versikulo 8, kutob sa 14.
Roma Kapitulo 13, versikulo 8, kutob sa 14. Nagyapon ta sa series na to ron. Kung basahon. Ayaw pagapo sa utang gawa sa paghigugmaay sa usag-usa. Ang nahigugma sa iyang isig katawo nakatuman sa balaod. Ang kasaguan nga nag-ingon ayaw panapaw, ayaw pagpatay, ayaw pangawat, ayaw kaibog, kining tanan ug uban pa, nalangkob sa usa ka sugo. Higugmaa ang imong isig katawo sama sa imong kaugalingon. Ang nahigugma sa iyang isig katawo dili makahimong dautan ngadto sa iyang isig katawo. Busa ang paghigugma mao ang katumanan sa balaod. Nasayod kamo unsa ng taknaa karon. Mao na kini ang panahon nga angay kamong magmata kay mas duol na kanato karon ang kaluwasan. Kay sa pagsugod nato sa pagtuo, hapit na matapos ang kagabhion ug duol na ang kabuntagon. Busa isalikway nato ang mga buhat nga iya sa kangitngit ug isulob nato ang panalipod sa mga iya sa kahayag. Magtarong kita sa atong pagkinabuhi ingon nga tawo nga anaa sa kahayag dili sa pagpatuyang, sa paghudyaka ug sa paghubog-hubog, dili sa kahilayan ug sa kalawayan, dili sa pagkipag-away ug sa masinahon. Hinuon himuha ang Ginoo Hesukristo nga inyong tig panalipod ug ayaw kamo padaog sa inyong lawas nung kaibog. Gampo ta. Labing kamana nagdalaygo ng mga Dios. Salamat Ginoo sa lain na pod nga adlaw nga imong gihatag kanamo. Salamat kaayo Ginoo kay bisan sa panahon karon naglisod mi pero amo gihapong nasinati ang imong dakong gugma ug grasya diri kanamo Ginoo. Nahimo gihapon nga kimi nakatuon sa imong pulong, nakabasa. So Lord, akong giampo bisan karong kabuntagon sa amo ang tuon sa imong pulong, hinaut imong bala ang Espiritu Santo mo'y mag-uban ka namo Ginoo, may magalamdag sa imong tagsa-tagsa nga hunahuna ug maghihikap sa imong kasing-kasing Ginoo. Nga tanan unta nga ganahan nimong isulti ka namo Ginoo among masabtan nga tabang sa imong balang Espiritu Santo. Ug hinaota Ginoo nga dili lang namo ipalapos kini sa among pikas nga mga dalunggan, kung dili Ginoo amo kining ikinabuhi. Kay mao man ang imong kabubuton sa among kinabuhi Ginoo. So Lord, akong giampo nga hinaot mahimaya ka bisan pa man karong kabuntagon Ginoo sa among pagtuon sa imong pulong. Hinaot ta Ginoo nga tagaan mi nimog malinawon nga oras karon. Hinaot ta Lord among isalikway ang mga butang nga nagababag sa among pagduol dira kanimo karong kabuntagon Ginoo. Kay ikaw among Dios nga balaan ug angay namong halaran sa among pagabuhaton. Hinaot mahimaya ka sa among pagtuon sa imong pulong karong kabuntagon. Kining tanan Ginoo akong gibalik lamang kanimo sa ngalan ni Jesus. Amen. May buntag sa tanan. Sa akong ingon ganina, padayon ta sa ato ang series sa Roma. Karon na ata sa 13, hapit na tamahuman sa Roma. So sa before ta moadto sa ato ang passage ron, recap tagamay, sa kapitulo 1 kutob sa 11 nagisgot si Apostol Pablo didug mga doktrina about sa Ginoo, kaluwasan, gipakamatyan ta ni Hesukristo bisag kita makasasala kanus atan niya gipakamatyan katubang nangay tagpasaylo or atong nahibaw-an nga bisan kontra pa ta sa Ginoo or wala pa ta nangay pasaylo sa Ginoo, wa pa ta nahigugma sa Ginoo, gihigugma na ta niya ug iya nang gi-demonstrate ang iyang gugma kanato pinaagi sa iyang anak nga si Hesukristo nagpakamatay dito sa cross. Sumo nang atong nasayran ug nakakonclude ta nga grasya ang tanan. Sumo nang sa second part sa libro sa Roma mo tong sugod sa 12 ni conclude si Apostol Pablo or ni urge siya or ni hangyo siya sa tanang katawhan since naka-realize man ta nga grasya di tanan atong nakuha mo nang atong i-offer ang atoang kaugalingon isip nga buhing halad didto sa Ginoo. So kung tanaw na to sa Old Testament mag-offer sila didto mga karnero ilang pamatyon pero lahi ning offer ang pasabot ni Apostol Pablo. Ingon siya living sacrifice, buhi nga halad. So pasabot, samtang nagkinabuhi pa taning kalibutan na atong ihalad atong kinabuhi dito sa Ginoo. Unsa man na pasabot ana nga samtang nagkinabuhi ta atong mga lihok dapat uyon sa kabubuton sa Ginoo or nakahimaya sa Ginoo. Og suman nang karon padayon ta sa 13 nagisgot si Pastor Dan sa katong mga niagi nga Domingo
um, about ato ang kinaiya, or si Pastor Wincy last week nagisgot siya about sa ato ang mga ato ang linihukan towards, or ato ang angay buhaton towards sa ato ang mga leaders o sa government. Karon nagisgot si Apostol Pablo sa ato ang studihan karong kabuntagon about sa ato ang actions or ato mga binuhatan sa atong kaigsuonan. But sa akong gingon ganina, ang approach ni Apostol Pablo, ang iyang paghangyo kanato, murag kumbaga iya tanggi pahuna-huna or dapat atong hunahunaon or atong bation nga sa dihang mahigugma ta or maghigugmaay ta, murabag kanang last na nato nga adlaw aning kalibutan na. Murabag kanang pila na lang ta kasimana aning kalibutan na, or pila na lang ta kabuwan mabuhay aning kalibutan na. Muna angay, murabag mugugma ta nga walay pugong-pugong ba, walay break-break. Manghigugma ta sa isig katawo nga walay nagbabag. Kanang tudo-tudo gyud. Murag bagyo nga mag-uros-uros gyud. Muna ang ganahan ni Apostol Pablo nga angay natong buhaton. Nagmo niyang gipa-realize nato nga naman kay hapit na kuno ang adlaw. So naitulo ka butang nga atong paghisgutang karong kabuntagon unya gi-categorize nato og kaduha. Tulo ka butang ang Kristohanon maghigugmaay kay una obligasyon na nato. Nakita na nato sa bersikulo 8. Again, obligasyon nato yung maghigugmaay. Bersikulo 8. Ikaduha, kay ang adlaw hapit na. Ang Kristohanon maghigugmaay kay ang adlaw hapit na. Bersikulo 11 kutob sa 12a. Ug lastly, para makita sa mga katawhan. Maghigugmaay ang mga Kristohanon kay para makita sa mga katawhan. Akong balikon, obligasyon, ang adlaw na hiduol na, katulo para makita sa mga katawhan. Og atong gi-categorize og kaduha, og ang pag-categorize nato ngano og unsaon. Ngano og unsaon, nganong higugma ta og unsaon pag pakita sa ato ang gugma. So una, obligasyon. Sa bersikulo 8 nag-ingon dira, ayaw pagapos sa utang gawas sa paghigugmaay sa usag-usa. Ang nahigugma sa iyang isig katawo nakatuman sa balaod. So obligasyon na to nga mga Kristohanon nga maghigugmaay sa usag-usa. Again, last week nagisgot tag obligasyon nato ngadto sa gobyerno. Kung atong basahon sa bersikulo 7 ningon dra, busa bayad kamo sa mga buhis nga gipangayo gikan kaninyo. Igipakita ang inyong pagtahod o pagpasidungog kanilang tanan. Klaro kaayo nga kita gihangyo ta or gisugo ta nga mobayad sa atong buhis or sa ato ang gitawag natong tax or buhis. Bang mga Kristohanon, di man kay ikurakot kuno. Pero muo na atong obligasyon asa Kristohanon. Mubayad ta. Bisan si Jesucristo nga nag-ingon na nga ihatag ang Caesar kung kinsa kang Caesar. Ihatag si Ginoo kung kinsa ang para sa Ginoo. So murag basic principles sa Kristohanon. So last week nagisgot na bayad ta sa itong mga buhis o kani pinakanindot. Ipakita ang inyong pagtahod mo nang bisag di na to ganahan di ta ganahan sa itong presidente, di ta ganahan sa itong mayor. Kung maabot man gani, di man ta mag-ingon nga di ta mo tahod, di ba? Isip nga Kristohanon bisag di ta ganahan ana nga tawo nga politiko, mutahod gihapon ta. Tawagon gihapon to sa sir, tawagon gihapon to sa honorable man na kasagaran sa ato ang gamiton, honorable na or sir. So pakita atong mga Kristohanon muna ang atong obligasyon. Pero sa isip Kristohanon sa usag-usa ang atong obligasyon pagigigugmaay. Yung sa ayaw paggapo sa utang gawas sa pagigugmaay sa usag-usa. Kumbaga atong obligasyon magigigugmaay ta sa usag-usa. Kay nganuman kay una gisugo kana, or kung sa English pa, it is commanded. The greatest commandment ang giingon dito sa Mateo 22:37 kutob sa 39 unsa man. Higugma ang Ginoo unya unsa man to ikaduha? Ikaduha nga greatest commandment. Higugma yung silingan or isig ka tao. So gisugo siya. So since gisugo siya, mo na tong obligasyon nga nga ibuhaton. Kumbaga kung gisugo ta sa itong mga ginikanan,
nga papaliton ta og suka, dili mahimo nga atong paliton patis or toyo. 'Di ba? Ang obligasyon nato sugo ta gipahit og suka. So moy atong buhaton. So gisugo ta nga pagigugmaay sa atong silingan or sa isig katawo, moy atong buhaton dili kay lahi ang atong ang buhaton. Nga naman, mo man siya ang gisugo. So since gisugo ta sa Ginoo, kung ato nang buhaton, atong mapahimot-an ang Ginoo. Mahimot ang Ginoo kanato. It pleases God. Nasa bersikulo 8 kutob sa 10 ningon dira, nahigugma sa iyang isig katawo nakatuman sa balaod. Ang kasuguan nag-ingon ayaw panapaw, ayaw pagpatay, ayaw pangawat, ayaw kaibog. Kining tanan ug guban pa nalangkob sa usa ka sugo. Mo ni, higugma ang imong isig katawo sama sa imong kaugalingon. Ang nahigugma sa iyang isig katawo dili makahimong dautan ngadto sa iyang isig katawo. Ang balaod specific gibuhat para sa mga Israelitas. Gihatag sila para tumanon sa mga Israelitas. Pero ang pinakapunto anong gihatag ang balaod para mapakita nato moto giingon gi sum up or gi lukop tanan balaod sa duha. Pahigugma sa Ginoo ug pahigugma sa isig katawo. Basically mauna ang unod sa balaod. So kung niingon nga love the Lord your God or you should not worship other God, pasabot ana ato'y pakita nga atong gihigugma ang atong Ginoo ra. Greatest commandment, love the Lord your God. Kung moingon ayaw pagpangawat, ayaw pagpatay, unsa man na? Second, love your neighbor or higugma ang isig katawo. So kumbaga nalukop siya ang pagigugma. So kung atong gituman, pasabot, atong na please ang Ginoo. Atong napahimuot ang Ginoo. Ang rason sa balaod, mao ang pagpakita nato sa gugma nato sa Ginoo ug pakita nato sa ubang tao. Pakita nato ang atong gugma dito sa atong isig ka tawo. So kung ato nang buhaton, pasabot nahimot ang Ginoo kanato. Again, obligasyon nato kay gisugo siya nga manghigugmaay ta. Ikaduha, kay para atong mapahimot ang Ginoo sa ato ang kinabuhi. So ang dako nga pangutana, masugo din ang paghigugma. Di ba feelings man na siya, pastor? Nganong masugo man na? Again, klaro kayo no. Greatest commandment, love the Lord your God. Sugo siya. Og dili lang na kaning instance nga gisugo sa Ginoo nga kita mahigugma. Again, ang paghigugma dili lang siya atong gibati. Again, naa apil atong pagbati, pero dili lang kana. Naghisgot pa na siya og commitment nato. Naghisgot pa na siya sa atong obligasyon kani. So ang paghigugma sa isig katawo obligasyon sa mga Kristohanon. Ikaduha, paghigugma kay ang adlaw hapit na. Gingundra sa bersikulo 11 kutob sa 12. Ingundra, nasayod kamo unsa nang taknaa karon. Mao na kini ang panahon nga angay kamong magmata. Kay mas duol na kanato karon ang kaluwasan kaysa pagsugod nato sa pagtuo. Hapit na matapos ang kagabion ug duol na ang kabuntagon. Amo ni akong gingon ganina nga what if na usa ka tao or doktor mo ingon nimo nga pila na lang kakasimana nga mabuhi aning kalibutan or buwan na lang kaning kalibutan murag na taning atong kinabuhi ba. Sa may angay natong buhaton. Mooning angay natong buhaton, maghigugma or pakita nato atong paghigugma sa atong isig katawo nga as if mao na ni ato ang last nga adlaw karong adlaw. Maghugugma ta nga walay break. Usay ato na ipakita atong gugma adto raman sa ato ang mga pares. Pero ang sugo para sa tanan nga atong higala or isig katawo. Nganong angay man ta mahigugma ana? Again, kung atong tan-awon, wala ta nasayod sa atong kaugmaon.
walay nasayod sa atong kaugmaon. Dili ko kabuot sa ako ang kaugmaon. Kumbaga, pwede ko mo plano unsa akong buhaton ugma. Pero walay kasiguraduhan, walay seguridad nga kanang tanan nga akong giplano mo na mahitabo. Pwede ko mo plano nga travel ko. Moadto og Japan, ugma. Pero okay ba nga pag-ugma di ay nay pandemic, di ko pwede mo travel. So kumbaga, di tanan natong ganahan buhaton mo'y mahitabo. So, sa laktod pagkastorya, wa ta kahibaw sa atong umaabot. Kinsa may nakahibaw kano sa siya mamatay? Di ba wala? Gawas kung ingnon ka nga kanilang adlaw. By the way, na ako'y kaila nga giingnan siya sa doktor. Pila na lang kakabuan. Last, kuan pa to, 2005 pa man siguro, hantod karon buhay pa siya. So wagay nakahibaw. Wagay nakahibaw sa atong ugma. So munang gihangyo ni Apostol Pablo or gi-urge niya sa English pa, gihangyo niya nga kita may gugma ta nga murag last na naturong adlaw kay wa man ta kahibaw sa tong ugma. Anong ato mang pugna natong pagigugma sa isig katawo, nga wa man ta kahibaw sa atong kaugmaon. Wa man ta kahibaw sa may tabo na to ugma mo nang ayaw pugni ang imong pagugma. Ug mapakita nato atong gugma sa daghang kayo nga klase nga paglihok. Mga tagog mga example, pagtabang sa isig katawo. Usa na siya nagpakita nga nahigugma ta sa atong isig katawo. Pagtabang, di lang kay ang tao nang hinanglan og tabang, kundi kay ganahan nato ipakita nga to ang paghigugma sa usag katawo nato. So mo nang mahigugma ta or atong mutabang ta para makita nga kita ni nahigugma ta. Kaduha, pagsangyaw sa maayong balita, kana mo'y pinaka-importante. Ang pagsangyaw, usa na siya ka ebidensya nga kita nahigugma sa atong isig katawo. Nga naman, kay di taganahan nga mapakyas ang atong isig katawo. Di taganahan nga atong isig katawo walay relasyon diha sa Ginoo. Mo nang musangyaw ta. Ug mao nay reason nganong naay simbahan, mao nay rason nganong naata nagtapok para atong mapakita ang atong gugma sa mga katawhan pinaagi sa pagsangyaw sa balaang or pagsangyaw sa maayong balita. Sayop, kung atong huna-huna nga ang simbahan ni exist para kanato nga ma-feed ta, tinuod man nga makakatuntag para sa Ginoo. Pero the more ta nga makat-on sa gugma sa Ginoo, the more na tong i-share sa mga katawhan. Mao nay rason nganong nagtapok-tapok ta kada Domingo, nganong mag-Bible study ta, nganong ganahan man kita maka-learn about sa Ginoo. Kay para mas mudako atong kaalam sa Ginoo, ug mao nang atong sangyaw sa mga katawhan. Ang reason nato mga kaigsunan, ikaw ug ako, ipakita ang gugman sa Ginoo sa atong mga kinabuhi pinaagi sa pagsangyaw sa maayong balita. Kung kita, ikaw ug ako, wala pa nagsangyaw, pasabot wala nato gipakita ang dako nga gugma sa Ginoo. So kung pila na ta katuig nga Kristohanon, pero wa tay sangyaw-sangyaw sa pulong sa Ginoo, dako nga questionable ang atong kinabuhi nga isip nga Kristohanon. Kay maunay kabubuton sa Ginoo nato aning kalibutana ang pagsangyaw sa maayong balita. Usa na siya sa pagpakita nato nga higugma ta. Again, wala ta kahibaw sa atong kaugmaon. May binatay mga hinigugma, mga kaila, mga best friend nga panaw na. Unya, wala gid sila nato nasangyawan. Nga naman, kay lakas raman ta. Pero again, hinumduman na to, wa ta kahibaw unsay may tabuugma. Kalit lang. No, usay moingon na mga mag-post sa Facebook nga moingon ba nga ngano imo man kung gibiyaan lulo or lula ba nila ang nibiya ngano imo kung gibiyaan kalita ato oy. Naday patay nga dili kalit-kalit. Naday patay nga mo pagpahibaw. Di ba? Wa man kalit man ginatanan.
di na mahimo nga dili na kalit, di kaingon nga kalita ato oy. Maunang angay na tong buhaton nga asip magkinabuhi ta nga last na nato ron mo nang atong isang yaw ang maayong balita kay gikinahanglan sa mga katawhan ang maayong balita nga si Jesucristo nagpakamatay nga do sa cross para sa atong mga kasalanan. Dili kay uy hala pila na lang ko kaadlaw, you only live once mo. Ata kay ba mamatay na ko ugma mo nang magpataka na ko, magwarak na ko diri. Moinom na ko dito, magbisyo na ko diri. Akong i-satisfy akong kagalingon. Og mo na ang atong sunod nga punto para makita sa ubang tao na dira sa bersikulo 12 b kutob sa 14 niingon dira busa isalikway nato ang mga buhat nga iya sa kangit-ngit ug gisulob nato ang panalipod sa mga iya sa kahayag. 13 ingon magtarong kita sa atong pagkinabuhi ingon nga mga tawo nga anaa sa kahayag dili sa pagpatuyang sa paghudiyaka o sa paghubog-hubog dili sa kahilayan o sa kalawayan dili sa pagkig-away o sa pagka masinahon. Hinuon himuo ang Ginoo Hesukristo nga inyong tigpanalipod og ayaw kamo pagpadaog sa inyong kalawas nung kaibog. So dili di ay nga uy, hapit na ko mamatay or wako kay bawas akong ugma mo nang sige magwarla-warla ko akong ikuan kanang giingon sa mga batanon you only live once kuno mo nang bahala na ni laag ko bahala na ng virus dra you only live once mamatay ra bitaw tang tanan. Klaro kayo nga ang atong kinabuhi isip nga Kristohanon kung maghunona ta nga we only live once pero ang atong buhaton dapat nakahimuot sa Ginoo. Dili ta magpatuyang or sa ato ang para sa ato ang mga gitawag natog self-pleasure sa atong kagalingon. Pagpalipay sa atong kagalingon. So nay mga angay natong buhaton o dili angay natong buhaton para mapakita nato sa ubang tao nga nahigugma ta nila. Mahimutang maayong ehemplo. Ang mga angay natong buhaton makita nato sa 12 kutob sa 14. 12 o 14 ningon dira. Hapit na matapos ang kagabion ug duol ng kabuntagon. Busa isalikway nato ang mga buhat nga iya sa kangit-ngit. Munay angay natong buhaton isalikway ang mga buhat nga iya sa kangit-ngit. Unsa may mga buhat nga iya sa kangit-ngit? Tanan nga butang di na nako ikuan itagsa-tagsa daghan kayo. Maabtan tag pila ka tuig kung maghisgot tay tag mga iya sa kangit-ngit. Pero tanan nga butang atong i-simplify. Tanan nga butang nga dili makapahimaya sa Ginoo mao to ang iya. Tanaw nimo ang pagsugal dili makamaya sa Ginoo ato nang isalikway. Tanaw nimo ang paghubog-hubog, klaro man kay nagisuwat diri. Dili makahimaya sa Ginoo, ato nang isalikway. Tanaw nimo ang pangbabaye, dili makahimaya sa Ginoo, atong isalikway. Tanan nga butang nga iya sa kangit-ngit atong isalikway. Daghan kay mga butang. Og kitang tanan, ako nasayod nga kitang tanan kay baw taon sa atong mga kalapasan diha sa Ginoo. Kay baw taon sa sakto og dili, especially kung Kristohanon ta. So kita mismo ang nakaibaw sa itong kagalingan. Ako mo kaibaw sa itong inyong struggle. Kamu, asan mo kaibaw sa akong struggle. So kita ang nakaibaw. So munang kita mismo ang musalikway. Dili kay ang atong isig katawo or lain. Motong angay na itong buhaton, isalikway. Og sa 14 ningon, hinuon, himuang Ginoo Hesukristo nga iyong tigpanalipod. Himuon na to si Jesus Christ atong tigpanalipod. Kumbaga, siya mo'y kung sa ato ang settings karon nani nga pag-illustrate siya atong frontline. Kumbaga, sa tanan natong buhat, sa tanan natong action, si Jesucristo ang makita. Siya mo'y nagpanlipod sa ato. Sumunang mga Kristohanon nga tarong, mga tao, mutuog yun sa Ginoo kung makakita silang kinabuhi. Ano man, kay nakita nila si Jesucristo anang tawhana. Mingis la kaning tawhana matinabangon kaayo. Pero asa man padulong, Kristohanon man gud ni siya. Gikan mubalik kang Hesukristo. Ang mga dili angay buhaton,
naadri sa 12b kutob sa 13 ningon dira. Isa likway so ang 13 ingon, magtarong kita sa atong pagkinabuhi ingon nga mga tawo nga anaa sa kahayag, dili sa pagpatuyang, sa paghudyaka og sa paghubog-hubog, dili sa kahilayan og sa kalawayan, dili sa pagkipag-away og sa pagkamasinahon. Magsinahon murag dili nato dauton ang usag isig katawo nato. So di maghubog-hubog, kahilayan. Basically kaning mga gipanghisgutan ni Apostol Pablo mao ni ang mga kasagaran paghitabo dito sa Roma. So sa kung gingon ganina, kita, ikaw, ako kay bawta sa ato ang mga weaknesses. Ug mo nay angay natong isalikway. Mo nay angay nato nga di buhaton. Ngano man ganahan nato ipakita sa mga tao nga nahigugmatan nila mo nang mubuhat ta og mga maayo nga butang nga naman na sinati nato ang paggugma ni Kristo ug atong i-share sa mga katawhan para makit-an sa ubang tao. So tulo ka butang unsa to? Obligasyon kay ang adlaw mahapit na wa ta kay bawo sa tong kaugmaon o lastly para makita sa ubang tao. So unsa na to pag-apply sa tong kinabuhi karon? Ang atong mga nakatunan. Nga angay man dita manghigugma kay obligasyon man na siya ang adlaw hapit na ug para makita sa ubang tao. Atong unahon sa pandemic karon. Unsa may atong gibuhat? Unsa may atong gibuhat isig pang Kristohanon para mapakita sa katawhan ang atong gugma? Maybe some of us ang ubang nato gipakita nila sa paagi sa pagtabang, hatag og mga ayuda, manguban, nag-reach out sa ilang mga kaila, ilang gihisgutan about sa maayong balita, kay wata kay baw sa tong kaugmaon, pwede ta maigo sa virus, unsa ba kay ang virus contagious kayo, dita wata kay baw kanus dita kapili anang adlaw kung maigo ba ta or dili. So nang ilang gisharean sa maayong balita. So atong ipakita ang atong paghigugma sa atong isig katawo gamit ani pandemic. Atong isangyaw ang maayong balita, mutabang ta sa isig katawo. Ikaduha nga pangutana, unsa man nga mga butang ang atong giinbesan sa atong kinabuhi? Ang ato bang mga bahandi aning kalibutana? Or ang ato abang kinabuhi sa umaabot? Dako nga pangutana nga kaybaw ta sa tubag pero usahay dili nato ginabuhat. Madala gihapon ta sa ato ang mga gapos aning kalibutana. Magsigitag pangita, panukot og mga bahandi aning kalibutana nga mapanaw lamang. Nga mawala lang. Dapat ang ato ang inbesan ang atong kinabuhi sa umaabot. Ang atong kinabuhi didto ni Hesus Kristo. Ug lastly, itugot nga ako ning i-end ang kaning sermon aning realization nako. Daghan kog mga kaila karon nga nangamatay, especially sa pandemic tungod sa COVID. Usahay makaguol nga maguna-una nga naara ko sa balay. Unya, I feel so helpless nga nang wala ko'y mabuhat ba, nga nang nagani tao nga mo ingon nimo nga pastor, ang akong papa, akong lola, akong mama, mo inana, akong igsuon naglisod na ginhawa, tabangi ko unsa akong buhaton, tangi ko ampo. Kumbaga ako murag ganahan kayo ko mutabang ba nga wa ko'y mabuhat kay murag kung sa English pa inevitable siya ba, di malikayan nga o nang ipadulungan, mamatay na gyud or unsa ba kung isalba ba siya sa Ginoo or mamatay ba. Pero murag para na ako murag wala man jud koy mabuhat. I feel so helpless kana murag mag-uulang ko magunahon ba nga wa koy maambag, wa koy matabang anang tawhan na. Kundi ang pag-ampo lang o pagsalig ra gid sa Ginoo. Pero na-realize pud nako sa dihang nagtuon ko aning Apollo nga dili day nga wa tay mabuhat ng isip nga Kristohanon. Atong mapakita na to atong gugma kanila.
nga mo'y gisugo sa Ginoo nato ug dako kaayo siya nga impact sa mga katawhan sa diha nga atong mapakita ang atong pagigugma sa usag-usa. Labi na gid sa mga tawo nga wala pa ang nagtinga or wala pa naghingalo sa ilang kinabuhi, wala pa nagfight para sa ilang life. Ato ipakita, ug bisan kato sa mga tawo nga nagfight sa ilang life, ato ipakita nga kita nahigugma nila, nga ang Ginoo nahigugma nila og dako kayo na nga impact sa usa ka tawo. Ug mao nang inahanglan natong isangyaw ang maayong balita ano man kay nahigugma man ta sa isig ka tawo, dili ta helpless, dili ta ingon nga wa tay matabang or wala tay mabuhat kundi daghan ta og dako tang mabuhat sa diha nga atong isangyaw ang maayong balita nga si Jesucristo nagpakamatay ang katawhan, tawhana para sa iyang mga sala, para mapasaylo ang iyang mga sala. Ug naa siya kinabuhi nga walay katapusan nga nagpaabot niya ngadto sa tiilan sa atong nga Ginoo. Ug mo na pinakadako nga atong mabuhat. Ipakita na to ang gugma sa atong isig ka tawo, pinaagi sa pagsangyaw nila ang maayong balita. Kung ikaw tan-aw nimo ganahan ka nga nay matabang sa isig ka tawo, ipakita ang imong gugma. Sugdi ang pagsangyaw sa pulong sa Ginoo para ila pong masinati ang dako nga gugma sa Ginoo nga atong nasinati karon. Mo na atong challenge para kanato. Inatunta nga ato nang buhaton nga ato ipakita kitang tanang mga Kristohanon maghigugma ay kay ang adlaw hapit na. Magampo ta. Labing gamhanan og dalaygon ng mga Dios. Salamat kayo Ginoo sa imong pulong nga nagapahinumdum ka namo Ginoo sa among dako nga responsibilidad nga isip nga Kristohanon nga kami angay maghigugma ay og higugmaon namong isig ka tawo sama sa mong paghigugma sa mong kaugalingon. Kay kini obligasyon namo para amo ni kaning ipakita sa mga tawhan ang dako nga gugma ug among ipakita sa mga katawhan nga among Ginoo nga gialagaran, nga among ginasimba ug among ginasangyaw buhi ug tinuod. Salamat kay Ginoo sa oportunidad nga imong gihatag kanamo nga kami maka-share sa imuhang pulong sa isig namo nga katawhan. Salamat kay Ginoo nga bisan sa ani nga pandemic na ami paglaom kay naang imong gugma nga among ginabalon kada adlaw sa among kinabuhi. Salamat kay Ginoo nga hinauton ta Ginoo sa among pagpadayon pagkinabuhi ng kalibutan na ang imong gugma matigbabaw, ang imong grasya ug imong kaluoy mo amoy pakita sa ubang tao ug mo among dalon nga paglaom hantod sa imong pagbalik. Salamat kay Ginoo sa tanan kay tanan kong gipangay pasalamatan sa ngalan ni Jesus. Amen. Pag-aawitan ka, O Jesucristo, igabay